lakas ng loob, be! What's up mga hitsuraan, mga Choy og Chay? Hitsuraan ko Lisaw making random videos today. And today guys, well guess what? It's 20 days to go! I'm back on my feet. My injured leg, I think, already healed guys. So today we're going to vlog something. I think ang ako ang mga order sa Amazon is naabot na today. So I'm going to check my mailbox. Atong i-unbox guys after na makuha ang items. Sakit pa siya itamak pero I'm back on my feet! So tara! Kuyogin ko na nyo guys at tatas baba. Let's go! And we're back guys, so let's unbox this one by one. So, let me just open my account sa Amazon para ma-check na to if maba niya ito ang gi-order guys. Okay, let's go! Nalimot na ko sa akong gi-order guys kay pila na ni kasi man. Okay, it's open! So, first box, as usual, they have this. Okay, yes, power bank, air wireless power bank, which is not mine. Tako ng amigo, so balik na ko ang box. Tulong ni Kuya, so ilahan eh. Kaya kuha na siguro ng tulo. Okay, so let's continue our unboxing. So next box, inalan sang gamay. No need na siya sa scissors guys. Pwede na siya ni Mana. Bali. So this one is light for my vlog sa akong camera. Para hayag taog na mag-vlog ta. Next is casing. Okay, next item. Dako kay box guys no, pero gamay kay sulod. So this one is for my SD cards. Just for storage. First item. What is this? This one is a speaker. So this one is a speaker guys from Zenbray. So last but not the least, the last box guys. It's a gift. Okay, so this one is an external hard disk, 2 TB from Transcend. The casing. There you go. Put the external here and put the wire. So that was the product guys. So guys, since manataong unboxing, ato na yung ilabay sa gawas sa mga box guys. Bani ko ninyo guys, maglabay tag basura. So diri na mo ginatapon na mong basura. Baklay-baklay sa takadiyat diri sa gawas guys kay panagsarap po kagawas diri gud. Samot na karon nga sakitan kog tiil anila sa ta. Mingaw na kay diri. Nindot kay diri guys ha. Tanaw sa view diri guys ha. Ang kwarto na naman dito mong kwarto. Narong orasa, mingaw na kay mga tao. Wala na yung mga tao narong orasa. Ako na lang tikaw-tikaw diri. So mag-vlog ta. So matong istoryahan karon guys. Istorya ta about sa love life sa Pinas guys. Sinigulay na ako sa Pinas. Sinani dyan sige lagtambay. Siyempre wala na pa yung trabaho. Hindi na siguro kung mabalik diri kay minyo na ko guys. Gali
mangita ko minyo anan ni Guli. Ako mga classmate na nga minyo naman. Ako mga kauban na may mga anak guys. So ako naman siguro wala. So katong mga chicks dira nga nagpaabot sa ko ay wat lang mga. Kay busy pang aktor. Busy pag paayo sa tiil, sakit kayo. I hope guys nga makaanhi pud mo diri ka. Hindot kay dari. Building pa lang daan, di ba? Hilig mo building, tanan-tanan picture building. So sinsya na kay mo guys nga wa sa may laag karon kay wala pa may kwarta, wala pa may taga wala pa may kwarta karon gitigom sa namalit sa aming mga gamit para sa mga silingan. Pag mo sa inyong health guys no? Kay health is wealth, di ba? Iasa man ang wealth kung wala kay health. Dungan din silang duha. Charot. So guys, ano din nga video guys no? Ako i-shoutout si Jilay. Estudyante na ako dati. Friend pa na ako, one of my friend to. Estudyante na ako dati sa Sibonga Community College. Shoutout to you guys, Sibonga Community College students, and shoutout to you. I hope you have a great day today. And please tell your friends, subscribe me. Joke lang tayo. So katong magpa-shoutout day guys no? I-PM lang ko ninyo guys kay para ma-appeal tamo sa vlog kay makalimot mo ko usahay good. So shoutout mo guys kay love kay tamo. Come to papa. Kana to TV guys so nindot sa leader ni. Panasta ka dili. Kanang ko ang uniform guys. Nanay ka ng kuan, nanay ka ng uniform sa Kaisha guys, sa company nga naay ka ng naay electric fan sa sulod para di ka masington. Suzushi Sagi Dekiru tsutte. Ito lang yung salida guys, itong balin sa channel. Kinikikataon na. ご飯を催促していた。かわいい。で、なかなかもらえなくて、怒っていた。 Palong guys kay takasabot ni Unggo. What's up mga hitsuraan? What's up mga kaigat? Part na tapilo pud ko. Yeah. Pero wala na ko gyalagaan. Akong gidulag balik para sa mga bangay mo day da. Nihubag man ka, buang ka. Nihubag man ko ay mga wala man. Wala ka ako manggidula dayon. Pakka manggay. Lahi ra tay mo ay. Minor ra nimo. Ani ana ko tilo. Kama may ronde. Kama mo gana gi. Day wala pa nabot tong content. Nana dito ang usta. Nag-unboxing mo ko ganina, abi na ko ato. Case wala pa. Unsa nga guys? Katagong di ba do? Guys mo wala ba? Arriving 25 pa tumabot. Arriving yung tandem. What's the point in our days? Part, nakakita ko gunting dito ba? Akong gikuha. Pantry mong gunting, panghatag ko ni sa mga manupihay sa mga. Pang trim is bulbul. Dili na pwede sa handkerry. Oh. Sa luggage lang pwede. Oh. Tubag na! Tara, ikaw. Tara, naman sa inyo. Hey, abi kay maayo kay mo luto sa body ko an. Saan ni luto na din, lamay lagi ni. Papila ko kao na ba din, mabayad man ko. Tagaan ka. Yarang. Oh, mahal ra pud. Bade, papila ko kao na ba din. Ikaw, hindi ka pungkol ka, kinaluto ka, ano mo? Iya ko na kay busy kay na siya. Okay, na may ilis tiyo hugaw na kay sinina. So guys, nagluto karon ng among amo no. Lahi na karon guys kay ang mga boy, mga maid, dili na mo luto, ang amo na ipalutoon ra. Kantahan ta mo guys kay nakoy nakatunan bagong kanta kanina sa tayo biyahe. Dali ra kayo gitarahon guys ang biyaheng Bohol. So guys, mali akong kanta sa inyo guys. So bago lang ako i-practice ganina lang jud mga 5 minutes. Ganina lang jud buntag. Sa ganito una yo. Si din. Alam mo ang ganda ng mata. Bisaya naman di ko Bisaya ni nga kanta ni ay. Kato na lang akong katahon. Kabalo ba ka nagwapa ka? Hindi ka tawa sa imong mata. Iyapas na ko kada tanaw mo. Walang kakabantay na ko. It's amazing how you can speak right to my heart. Ay, natoy! Not saying a word. Drone na siya. Basta ka talaga. Kapoy! Practice taas ng lobe!
Maggitarahan ta mo guys nga pinakalami jud nga gitar o practice ug taman. Ikayan sa vlog pa to. Okay. Mga unta. Bye! Dali are. Guys, nga balda mi diri guys. Bye! So guys, mao na yung gamit guys no. So pag di na maabot dito ato ning ikihang nagkuano ni. Nagpalayo ning Pwede, baka na yung vlog eh. Dali dira, story ano? Dali ko. Pwede kay, kuha siya. Confidential? Oh, pwede, SPG. Ah sige. Bitaw. Nyawa, najabon na jakong. Jahong na. Lumiya na ba di ay? Najabon. Kumot na kayo, guys. Murag baka kaon na sa miglami. Up. Nambok na sa tigbalik na ito yan. Buyag. O na sila, gikan nag-workout, gikan nagdulag basketball. Ha? Pinadakong tas Nissan. Born fats niya, mukhaon og sakto, hindi guli. Siyempre, clean. We need protein. Balik ng tiyan na Bodybuilding. dako pilar kasi mana ng pila na kabuan. Bodybuilder, biyami. Tian Builders. So guys, let's wrap it here. I hope you guys enjoyed this video and don't forget to like, comment, share, and subscribe to Itzraan Kulisa YouTube channel. With that being said, please subscribe! Para na ko subscriber. Kay mag-vlog pa kong dagan. So that's it for me guys. See you again tomorrow for our next vlog. Bye bye. Peace. This carriage out.